guys, welcome to our vlog. Vlog kita karon kanang vlog ta karon. Hello mga mama. Kanang ako sila angan ba. Kan mag-doktor manggugko og vlog. Kanang para maayo ang mga tao ba, mahensal ang malawa. Ana ba para ako ang kanang para iga kanang kuan sa iga kuan sa kong papatiguang iga mama kay kuan kanang Did I scare you? bangin na kay pero ulo kayo kadiba mas talaga wata na mo ya dili na ko iluhan man ako na guys kay iluhan man na namo sa iluhan man na namo sa bata namo iluhan ako na ilutuan nakadip man sa tubo na nagdoktor pa ko nagkanakapagtarbuon guys ya kanang kuan ba dito guys kanang doktor ya mag-vlog ko ya karon kay kanang kuan biya guys kanang importante biya pag liwas sa iyang ginikanan importante magliwas o ginikanan importante man na para iga kanang tigulang na nila help na nila sila nako sila and then loud tag manok karon guys loud tag manok ano guys samahan ako mag-loud tag manok loud tag manok loud tag manok guys ay gari guys loud tag manok guys nakuha na ba tumba ang magpagtakos pa ko nila ay love sa manok love sa manok magkuan kami guys manglaw sa manok saka usaka takos ya usag tunga ni usaka takos sama ako giingon guys showbiz kano siya buman kami kay manuhik manigod awak ko guys manglaw kog manok guys anira ko guys ha anira ko guys butang na mo siyuta usag tunga man sila usag tunga dili man ni usa tunga ra man ni karon kay ibutang na nato dere guys and then mga anak ko guys kanang manubig na ko igahuman ang vlog yaman naman ko vlog manamo ko pang vlog guys and then manubig sa ko ay manubig ko patangran na mo ay hinera mang tubig na po hinera namang tubig guys alay tubig sa manok kaya guys
Luoy ba ng mga manok, ng mga chicken. Luoy mga chicken good guys. Wala ko mga manok. Luoy mga sila. Wala man sila ginikanan. Batay mana. Kaya tigulang. Tigulang anak nila guys. Kanang awa ko guys. Big na ko guys. Hi! Say hi! Oy, Yasa! Pagkaon sa dara. Tubigan na ako karon guys. Puno pa ko ani guys. Katong tabon guys. Uy, maduk jud ko to niya guys. Katong brown na manok na chicken mo ba? Maduk ko to niya. Kanang ko sa limpan guys. Maduk ko tubig. Buang-buang. Oh, sorry God, mamotis ba? Bad na mag-ingon ka sa kaya ang road man maoy masupport na to ya bad na ang kanang buang bad na na good kay sige kag ingon sa apa peoples makatunay mo man mo cousin makatuna karon lawas pag-apon ba nagkuan me nagsabot mi ba na namamanibilin guys awa napamanibilin na tubig nagsabot ni ga pag-apon pagda yung tubig na mo ba kanang among gisabutan kay kanang kuan so ay kanang mag-doktor ko na mag-vlog ako kuya biya garon guys kay maganang sa anan niya ako kuya sa day guys ha guys scientist akong kuya og mag-vlog sa karon kay naabot ta di ari guys ya mag-vlog pa ko sa mga kanang kuan mag-vlog pa ko sa langgam bagtang haman malang sa langgam ang bortamti mag guys kay mga pet ba para mahinsog alawas sa mga pet ang tao sa kailangan good kay para ang tao mabuhi mahinsog alawas sa mga tanan mga tao wala na may mga kuandari kun kanang singanan wala na may kanang di ako mahadlok ay kagabi kaya naman ako mahal and then kanang akong mama sige na kanaon ko nang tinaini mo sige ka na ayun di ka pag-ala ay kanaon ko nang tinaini mo ya dayan malaw patakaron guys ha sa langgam kapel magtabi guys sa katakot sa ng langgam din usap nga kay namatay man sila daghan man nagkanon gamay man nagkanon nila hagod uy daghan pa kanon guys daghan pa kanon guys daghan pa kanon niya uy kan awa guys agam pa kasi kanon guys awa guys balkuan guys kita niyo guys agam pa kay kanon kaya ba dagang kay vlog saon man eh dagang pa makay ne ala kung papakarong guys naligo ko to siya iklog ko guys ha karon guys kay usag tunga de ito guys usag tunga guys
Lumera man na lang kanon kay kuan man na matay man na sila good. Ay! Kanang kuan guys oy. Ay! Sige guys, karon kay matagak yang sa ba. Kuyaw bi ano. Kanan ma. Kuya. Mahal sila. Masad sila ba na ay cellphone wala katrabaho sa balay. Mangipos ta sa karon. May matuglaw ya karon manglag ta sa isda. Ang fishpan kay hurot tanan mga dagoy. Patay naman. Gikaon giluto sa among tig-agaw dad yang inahan kay si ayang inahan. Uli na to ni ang log. Karon Tilapia vlog. Manglak to sa Tilapia vlog. Si Papa Zen. Init ki karon guys kay kuan man. Init manggod ang Pilipinas. Nilabang pa ta sa aquaryo. Nilabang pa ta sa fish. Nilabang pa ta ay. Kay malawag na taan eh. Kaya karon kay manggod, buntag sa'yo ba? Di na makita na kami. Nasyagit ang api dari ay. Huwag sa baba. Di na guys. Ulit na to guys. Balik na ta kay agit ako di ari guys. Sigsagit oy. Tapoy paminaw. Nadugog na tong papa guys. Sigsagit ang papi. Sig anak lag. Bye. Bye. Welcome to our vlog. Magsunod dito sa atong papa karon guys. Init mong karon guys. Sunod sa atong papa karon. Naaya la kalulang. Kay vitamin C makaron guys. Dari guys. Oh. Sunod dito sa atong papa karon. Nagalit guys. Nagkailangan marapon. Masunod na sa papa kay mangaon na ta. Dari guys. Mangaon naman ni. Ari guys ha. Kani maumig sa guan. Kaya guys. Magsunod sa itong papa guys. Papa, mga una ta pa na nataila kaakuan karon guys. Mga una ta. Hindi na guys, may nagkuan pa sa house guys. Mga una? Mga una ta pa. Kuan sa house ang papa guys. Buslit ang guys oh. Ako na akong papa sa house. Matuyok ka rin. Magtuyok sa akong papa o sa house. Manguan na ta guys. Mangaon na ta guys. Kaya na guys, mangaon na ta guys. Nahulap akong papa guys. Song, mana ko na Song. Agas niya kaya? Wala ay mo niya ni. Oh. Hinay kayo no. Nawa na. Song. Padung na ato padung na ato papa. Wala. Mag-ataw, guro dito. Iyon ko walik Song.
Mga una ta pa na. Na. Ito na tagbalik guys. Iyon ko lang kang lola ni. Guys, please like, comment, and subscribe sa YouTube channel ako guys.